Hello guys! Madong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa among channel, Ai and Mariano Family. Karon dayong adlaw guys, magtanom namin ni Mariano sa palidya nga nanarek na kay tag-as naman amo nang ibalhin datog tanom. Tan-awa ra ninyo inja guys, inig magtanom nami. Madura man ni maluy Ginoo mabuhi ni. At tangiran ninyo inja guys og magtanom nami. Dara guys, hanang kuha ka na ang balhin hanang i-transfer dito. Uban man gud ani wa pa ka juning kuan. Paka juning dag tubo mara ni siya kadag. Madura magkaloy-an mis Ginoo mamunga ni. Mamunga mabuhi ba jud ba? Makalibre na tagsidan. Pila ra man ni 3, 4, 5, 6, 7. 7 ra siya guys. Guys, magtanong na po may kuhan, palidya. Palidya na po. Laro po. Tawa mo kami. Kitawa man ka Mariano videohon. Aning Ano ba? Tanong mo na ba? Tanong mo kayo bunga kuhan ha? Dara guys, magtanom nami guys. Unsa man imong lister gamay ra magbukbok Mariano. Palidya, di kag sobra sa kuhan eh. Patula ba to? Patula ba na? Sobra ba? Kaya? Ano nga nang imo ha? Ano nga intaw na Mariano para makatuon tagpaligya. Hala. Ora ni sila guys. Upan. Unong pakabukes kay guban. Gagmay pakaadyo. Utangan ni na magbani kay ug moinit. Kay aron ug moinit di ni mamatay. Nana agbani ba butang nga usok. Ay matumban sa mga bagtos na gadud sayang Ano, dito kadyo. pito na po eh. Kito ba ay? Huwag isarap to. Isarap gila ko rin. Gamay pa mo to. Sige na to. Tapong may sobra galit patula. Ah, belum air dia benar. Beri isa tula. Ag itong may gut-gut. Sino mga to? Nabuhay mo na. Nabuhay ang puto. Punuhan man na sunod adlaw og kuan na. Uwi ra jud taman. Okay na Mariano, dapat ang ban. Sabang.
Dara guys, naman na magtanom. Kung ano na isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kapalit dyan. Dyan na po'y 2 kapatula mo na ramang tanom kay dyan mamatay. Siya guys. Pimanaan raw na hang pitsaha sa mga pagtanom hangtod na sa mga bunga na. Char! Ganahan! Ginas Mariano. Kanita pohon guys. Kanita. Pohon. Gamay ang bilis. Nangito ko gamay pa na. Nang laba dahil pag ko guys to tabangan kong ikaglaba. Tapos leksig atong yahay ka to kay lulingkod pa. Agdari dahil guys. Darag dahil ka magtanam dahil. Patong-patula kinana namang tanam. Dari dahil guys. Nagsabod ko og sili og pitsay. Wala po pamay ni tulot. Sili og pitsay. Diyan katong naikuan. Kuan ni guys sili og pitsay. Diyan litos. Nagsabod ko litos og pitsay dya sili. Dari litos, dari sili, dato pitsay ang gisabod. At yung report ninyo guys, inig mo manubo na, harap mo patanawon. Guys, kamuti Qme karon guys, kaya day kamuti gikan sa Alicia, gikan dato ila Mayor. Gihatag ni Mayor Rosale. Salamat Yor, salamat pis imong mama. Magluto mi kamuti Q guys, at ang inidyon dyan inig magluto na mi. Okay guys, diyan nagpakpat na mi. Kuyog na ng assistant kay guwapa ka adyo. Guwapa lang boss. Daga para ba ni guys? Di. Kasi na ulit tao diha, comment naman mo. Ini sino'y biida dan eh. Si Gina may Amela at sa ganahan pad. Napay duha ka kambal. Si Sungkaban o si Ilaga. Si ganahan pad. Ganun mo muna nga tog. Dyan mo pa nga tog. Ngiwang mo. Mangaan ba mo kamuti guys? Hatdan mo na mas injo. Saan mo bumatod? Motor ay kuwang. Ginamin o. Birthday na namang lister. Ngani na naman ta. Kamuti rin. Handa day. Ay. Kamuti rin. Itong handang Mariano. Yung birthday po hon. Magpaistag tukoy. Be. Hindi yata handang pa pa natin, be. Yung birthday. Tukoy? Ha? May batasan ng anak. Tukoy po, be? Luoy pa pa. Mura nagalig na og tukoy. Handaan pag tukoy. Wapos pa pa, be, de. Ha? Gwapo gamay. Guwapo gamay. Sana all. Nay gamay, be, wala. Ha? Nay gamay. Nay gamay si Papa, be? Guwapo, de. Good. Good. Pag mo papa. Makaning liwat, mama papa. Kinsa makahanap? Kinsa mga imong papa? Ha? Hay Kuya Lester. Hay Kuya Lester. Nga si mong papa ba? Kinsa? Kinsa? Papa. Mariano. Imong mama, kinsa nga si mong mama? Ha? Hay Liza. Mama Elsa. Ay, bukat. Bugat lagi, butar na. Kaya ka kamote be. Salamat sa mong kamote yor. Makakaon sa kong kamote yor. Kung mo daw, ano sa iyo daw? Lubuan man ang iba, nagluba-lubaan. Siguro ng iba sa lubaan. Kami ada yang Kinana. Tara nga slice ha. Tiyo. Maak pag iswait day. Tiyo, ganahan pod.
No, buslatan. Apel gali ng kinutikan ron. Puwa-puwa din ng kamuti. Diyan, gara ang kamot. Bakit ang sulat ang pulo? Oo, ako. What you see? No, yan na. Diyan. Sirahan. Na. Okay guys, nakasalang na ang among kamote Q. Diyan, ganahan. Persalang. Ano naman mo? Nanujo naman mo? Hindi na kayo pa na. 5 minutes before you bali-bali that one. Diyan, ganahan. Bukal-bukal Israel na. Shout out de ko ni Ate Vidalos Cabrera Fronteras. Te darate. Imong ganahan kamote. Pohon makauli ka te, magluto tag nga ni te pohon, lutuan ka na ho. Kamote og kuan, banana Q. Para sweet. Tuchar. Guys, nakaluto na kog unang haon. Lami kadyo guys na galatik-latik ang asukal. Abangin ninyo dyan guys, og maluto na nahatanan na. Muna na yung unang luto. Lami kadyo guys. Sama sa kalami na ho, bitaw. Tara bitaw. Dapay kaduha ng giluto guys. Diyan napay daghan dadaris. Sudlanan, hilaw pa. Lutuoron pa. Daghan man gud siya guys, og mas slice na. Tara guys, ikaduhang haon na. Ikatulo na to. Lami kadyo guys, tilaw mo. Ako ra lamay tilaw para ninyo. Tiya ganahan. Tiya ganahan sungkaban. Huwag sungkaban ga. Dalag aha guys da. Ikaduhang anak na ho. Sa yung tinood nga ni mo kang? Jerika. Ha? Jerika mo na nag tali ni Purami og ni Ate Jijin guys. Og nahupod katong nagsintipid sa mong buhok. Talented ka dun ha. Niti mo TikTok. Butan ka jo ganihang buntag wa paglimin na kamata siya. Sa ka ni mata nag-init nagtubig. Wala, sakto. Sa na to ba? Ag lahi ra daring galuto di ha. Crispy hapon day. Mga ganyan, hindi katagkatan ito Sama sa ka crispy imong gugmas imong uyab. Tiya ganahan pod. Sud gali na imong naong diha dungaw-dungaw ka. Sus, hapit na din mapuno. Mihang, agkari. Kapila naman na. Last na ne? Nabao! Nabao! Ada pa day. Gamay, untika naman eh. Teka kan, ano na ko, ikatasan ako. Mo ba na? Guys, dapat may biko guys. Ninghatag man ko nila kamutik yun nila atos. Nila atiin in. Kitagaan po kog biko. Char sa naul buutan. Salamat eh sa biko. Mama ni Along. Mong mamalong? Char. Gwapo lagi karon long. Gwapo, gwapa. Bapa! Hala, gwapa ko no. Gwapa. Ansa lang? Gwapa. Bao! Yeah! Gikilig pod. Dara guys, naluto na guys. Salamat daring Biko at Inen Reyes. Shout out. Robelin Reyes. Sakto ko lang. Nakilutan na ako si Papa, ma.